Naabot ang panahon gipaboran kita og naa na tay tubig. Sa unang panahon naglisod kita kay ngano magamit pa kita og water pump og kuryente para makatubig. Pero daghan kang yaw-yaw nga maabot sa imuha kay ngano naay mga tawo nga dili ganahan makig-angay-angay sa tubig. No? Mahurot daw ang tubig kung mag-water pump pero wala nila huna-huna nga ang ilang tubig 24 hours gaagasa wala nila pang butangi og faucet. So ingon ana ang mga tawo no maglisod tag sabot nga unsa bagyod tinuod ani unsa bagyod ilang kanang gusto sa ilang kinabuhi nga sila ra na tubig kita dili. Ayn ana no pero nagpaabot kita sa panahon nga maabot ra gyud ang time nga maangay-angay no sa pika side na meter ang tubig ug naangay-angay kini. Sa unang panahon dili gihapon ni maabot sa amua kay ngano wala ba gihapoy gabutag og faucet ang uban no 24 hours gihapon gaagasa ang tubig. Naabot ang time nga na meter kini ug naangay-angay sa mga tawo ug naapil kita. No? So karon santa iya na kini og palong lang mga faucet kay og dili po nila palungon dako pud sila biling sa tubig. So karon maka-save na kita na lay mo limpyo sa atong mga sakyanan, no? Dili na kita magpa-carwash kay mahal ba pud kaayo magpa-carwash sa syudad. Ang atong i-carwash diri na lang ta maglimpyo sa atong sakyanan ug magbiling kita sa atong tubig nga barato ra kaayo. So naabot ang time gipaboran kita sa panahon ug karon wala na kita yaw-yaw nga madunggan hapsay na atong pamuyo. Og daghang salamat ug maorato.